Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. We're back here live on Hope Channel with our guest, the Health Ministries Director of South Philippine Union Conference, Dr. and Pastor Reynaldo de la Cruz. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning, to Pastor. Salamat sa everyone. imong pagpaygayon sa imong time. Yeah. Paghatag Pastor, mo time. bago ka na mo himamaton, amo sang entertainer among caller, Yes, no? I believe tinood we ka na have a daw. caller. Okay. Hello, caller. Hello? Good morning, ma'am. Ma'am? Bagong mata, galing si ma'am. Good morning. Good morning. Good morning. So, who's calling, please? Kinsa palig ni tawag, ma'am? Vanessa, Vanessa Jane. Nasa Jane? Gikan sa? Apol, Misamis Oriental. Paul. Oh, Anyway, are you ready to answer the question? No, ma'am. Please answer. Katong gaan sa Gres kay si King Nebuchadnezzar. King Nebuchadnezzar. Let's find out if oh, your nagyango- answer yango is si right. Pastor. Tanaw na to. Ni-agree na daan si Pastor, Sakto. so I believe you're right. Yes. And indeed, you are correct. Yeah, It's- makita sa Daniel 4:33 si King Nebuchadnezzar. Congratulations, caller. I'm sorry I didn't catch your name, but I'm sure Leia will talk to you about how to claim your prize. Thank you for calling. Do you have greetings? Or napot na lang linya? Anyway, we're Kaya na back. lang daw niya i-greet. We're back here Isulat na with... to ni Leia. Abi ni Ulab, usually, gahulam kitag mga kaalam sa atong mga pastor nga bisita din. And this time, ang atong pag-istoryahan, dili siya lisod kayo. Kaya nibalan mo ginatong Ginoo o iyang mga kinaiyahan pod. So with pastor, iyatang saysayan, o iyatang sultian, bahin sa... Yes, because atong miaging Sabado nasayra nato ang pagkagamhanan gyud sa Ginoo. That's right. So karon at dag-o na po nga mga impormasyon so aron nga ato yung masuta gyud ang Ginoo. Ang unsa gyud ang iyang mga kinaiya. Well, in fact, talking about God is always delightful o karon panibagong paglaom nga atong makuha pinagi sa pagtuon sa kayog kahom sa atong Ginoo. Well, Pastor, we will be talking about God, of course. Okay. So, well, unsa may gyoy kinaiya sa atong Ginoo? It's a general question kaayo. General question. Pastor, no? Kung atong tanawon ang kinaiyas sa Ginoo, Or kung ay sa kapulong ang mo describe sa atong Ginoo? we can describe the character of God in one word. But this word includes a lot of aspects. Yes. And I will describe that. God is is love. love. 1 John 4:8. Actually, sige na ako nagkakadunggan ba, but kanang love is a very broad idea. Yeah. It's a very broad idea. Okay, Then, tungod it kay- talks about a lot of things. Nga, Yes. nga ilalom ni ana na ay mga butang Nga manggawas ang na-include sa maong kinaiya sa ato nga Dios. If you're a loving person, Pastor, unsa man ang imong attributes sana? Kung ang isa ka tao mahigugmaon, I would like to bring you to the fruit of the Holy Spirit. Yes. And that describes who God is. In Galatians chapter 5, verse 22, it says here that the fruit of the Spirit is love. Remember, the word is Love. love. That is singular. Sa mathematics, That includes kanang is, it means ga-equate. is love. The fruit of the Spirit is love. The fruit of the Spirit is joy. The Love, fruit of the joy. Spirit is peace. So kung naa ka aning nga gugma, maangkon sab nimo ang joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, meekness, and everything that describes about. Again, it's found, Pastor, in Galatians, 5 verse 22. para sa Yes, reference sa kay- atong viewers, yeah, kay mutanaw sila, ana. 5:22. Yes. Daghan dira ang 5:22. fruit of the Spirit. Yeah, Now, that's the Pastor, fruit of the Spirit. Ug maunay butang nga maangkon sa usa ka tao nga naay pagtuo, pagsalig ug relasyon sa Ginoo. Sa Ginoo. Amen. So nakita gyud nato Pastor no ang pagka mahigugmaon gyud sa Ginoo. So nakita tungod kay mahigugmaon ang Ginoo daghan siyang mga saad sa Bible. Daghan Yes. siyang mga Yes, saad yes, nga yes. panghatag sa to. Yes. Unsa man ka matinumanon ang Ginoo sa iyang mga saad ka? Well, kung atong tanawon ang pulong ni Apostol Pedro, nga nagaingon dito nga ang uban ilahang gitan-aw nga murag nakalimot na sa Ginoo ang iyahang saad labi na sa iyahang pagbalik. And there are a lot of people kining mga skeptics karong panahon na Mga nga moingon gadwa-duha. sila nga ayan na mugtuo ana kay dili na siya matuman. But I would like to tell you that God is so faithful in his promise.
labi na sa iyahang pagbalik. Wow, that's very reassuring, no? Na Yeah. expect kita sa iyong kaduang pag-ani. Now, Yes. Pastor, we have talked about how that God is love, that God is very faithful to His promises. Now, let's talk about His strength, His power, and His wisdom. Okay. So kung tanaw na to, the strength and the power of God, let's look at the beginning. Yes. How He created this world. It talks about His power, di ba? Yes. Bang! Mogwas Kay, siya. Kalit. He just speak the word Yes. and it come out. Di ba? Murag katingalahan nga moingon ta nga murag imposible ni nga may tabo, but that is God's power. And I would like to give you very specific example. Just our body. Yes. Yes. Okay? Looking at our body, gamay lang nga diferensya sa atong lawas, God put something nga magremedyo ana. I would like to tell you a very specific nga punto sa gahom sa Dios sa pagbuhat sa atong lawas. Niya, when we put in our body something that is acidic, Acidic. okay? Like soft drinks. Pag dapat pa lang sa soft drinks diha sa atong baba, naanay receptor din ha nga mo signal sa brain that there is acid coming in. And the brain will tell the stomach to prepare. Uh-huh. Iandam ang isa kabutang nga mag-counter ni ana nga acid nga mosulod, and the stomach will pull the calcium from your blood para dili siya madaot. That's how perfect God is. Actually, wala That's pa how wala lang. great God is, and Yeah, that's how because powerful He kay is. pag once murag na siya acidic, so murag dili din automatic nga murag bitog maapektuhan ta sa pagka-acidic sa atong Yes. gi-take in, because we have what we call buffer nga gi-design sa Ginoo nga Mo na siya. iya instead i-neutralize niya ang acid nga ato ang But of course, it ginatake. doesn't mean nga banto kay protektahan sa atong lawas ang kanang mga Ato acid. nang abuso. I-welcome na rin Yes. nato. Yes, So, no, kay of course, it doesn't napoy mean like limits murag ginawarningan pud ta sa Ginoo Okay. ba nga dapat higugmaon gid pud nato ang lawas kay ato na Yes. pong hinulman. Pero Kay- murag kabalo gid pud ang Ginoo nga usay careless kaayo ta ba, so murag na siya protection So, na usay protection pud na. Actually, ginagmay. Wala gyud na sa plano sa Ginoo nga ato gyud ng pasagdan ug atong abusuhan ang atong mga lawas apan tungod di siya sa nihatabo nga sala nga nakasulod sa atong kalibutan. That is part of the degenerative process sa muna itong Sa- nasgutan sa- sa niya. okay. Now, Pastor, let's talk about God's wisdom. Kaalam sa Ginoo. Ano, ato may balan yung gahom, no? Bisag komplikado kaya itong lawas ng gihimo. Yeah, talking of kaalam, gusto na kay daghan ng Nabay mga uban scientist nga bulag sa karon. Ginoo kay feeling nila. Yes, balan nila Okay. tanan. Kaka-discover Kung- sila. So, at gusto na to, Pastor, kung makompare ba nato ang kaalam sa Ginoo o kaalam aning at kaning mga tawhana No, karon? no. Kung Yes. atong tanawon, there are people who claim that they are like God. Nagani mga tao nga umiingon nga they are the anointed of God. Pero talking about comparing sa kaalam sa Ginoo sa mga naa dinhi sa kalibutan, Yes. it's beyond comparison. Beyond comparison. Niya ang usa ka punto. The Bible says that even the number of the hair in our head, Balan sa Ginoo. naibawaan sa Ginoo. Kinsa may tao na kay baluana? Yes. Wala. It's only God who created everything, and it's only God who knows everything. So that Yes. answers the question. Na nayuban ka claim dira nga, well, ka-claim Bitaw. sila nga hibala nila Say, tanan. They makasubo, know kayo everything paminawon. about the Bible. And they can even predict the future. I don't think so. I So, don't believe so. pero even though nga may anak nga na yung mga tao nga murag they claim to be God and Yes. they are like sa mura na siya enemies nato pud ba. So pero ang Ginoo sa iyang pagkamahigugmaon, That's nga true naman lang. gihapon nga iyang gimangno nga higugmaon nato ang atong mga That is kaaway. so true. Yes. It's very simple. It is because God is love. And love Para sa accepts. ako ang personal nga pananaw nako, a Christian, a follower of God, wala siya'y kaaway. Apan dahil na nag-aaway niya. And the thing is, we need to love those. We need to do something good for them. And we need to, kinahanglan gani nga, ato na silang iampo. So you mean, Pastor, kaning sa yun sa Ginoo nga kaaway, kini sila ang mga go against sa ato sa kwan? Yes. Sa atong prinsipyo, ana? Sa atong mga tinuan. Yes. Not really sa atong mga tinuuhan, but something bitaw nga, dili sila makauyon sa imuhang Yes. mga pamaagi. So sometimes, they want their own. So, Diba?
to be implemented sa atong mga So lang ipugos, They are no? gina-impose bitaw nila sa mga butang sama ni ana. Alright. So mo na nga ang Dios nagingon nga gikinahanglan ato na silang higugmaon. Amen for Na, that. Pastor, love, kita. Sumusunod na kita. At kaya itong i-declare nga sumusunod na sa atong Ginoo. So, unsa may gusto sa atong Ginoo, para sa atong mga viewers po, nga buhaton sa tanan niyang mga sumusunod. Yeah, that's a good question. Kung atong tanaw no, the ultimate goal sa Christianity o sa usa ka tawo nga nagatuo kang Kristo, ang ultimate goal sa tanan nga naay relasyon sa Ginoo is to develop ang kinaiya ni Kristo sa ilang kinabuhi. Kung unsa ang attribute sa Ginoo, sa iyang kinaiya, ang gusto sa Ginoo nga ultimately maunay atong maabdan. Kaning naa sa Galatians 5:29, if you are children of God, then kana mo'y makita sa atong Ginoo. Develop and manifest God's character. Okay, and so attributes. dapat they can see Jesus Christ in Wow. us. Thank you so much, Wow, Pastor. You are welcome. Grabe, hanay kayo ang pagkastorya ni Pastor. Salamat kayo, Pastor. Thank you so You're much, Pastor. Murag welcome. gid mig mga bata nga murag okay. Actually, kabalo na tayo sa atong pagkabata, no? Pero like ni ma-refresh na ba? And then this time, it's better way. Nga ma-digest gid po nato nga in our mature age. Pastor, do you have someone to masabtan greet nato. to? Kasi na kay kinalan. Pastor, before that, una-unaan sa na imong greetings. Magbasa sa tag Bible trivia Yes, of with course. Pastor Kim. While mag-greet siya, basi na ay magtawag. So, the next Bible trivia, please. Second. Pastor, ikaw basa. Okay. Okay, ang atong Bible trivia is this. Were Jesus' disciples invited to the wedding where Jesus changed the water into wine? Yes, or no? Grabe, Yes 50-50 or ang no? probability nga 50-50. maka-answer. So, wala lagi next caller, ani. Kay kung masayop siya, ang isa sigurado sakto na. Oh, yes. So, Pastor, while naatay magtawag ang atong caller, Well, gawala ta. please give your greetings. Ako lang ginagreet ang tanan nga mga membro sa atong iglesia, mga kaigsuunan. Happy Sabat sa inyo nga tanan ug God bless. Samtang kita magsimba kaniya ug magdayeg sa iyang ngalan. Wow, thank you so much for that, Pastor. Alright. So, I believe wala pa tayong kids station, no? So, amo sa mga ipasa mga kapaglaw, mga viewers sa atong bisita gikan sa Mantika for their next song. Here you go.